Okay, maayong gabi ka natong tanan. So niya karon sa pagpadayon sa pagbiditit sa pulong sa Ginoo. So bago ra man gyud tanan ni hapon, karon manihapon na usab kita sa mensahe nga mao ang Biblia, mao ang pulong sa Dios. Sa gisaon, giawhag ko ang inyong kaugalingon nga tagaan natong time ang pagtuon karon sa pulong sa Dios para aduna tay dugang kasayuran o kanunay tang makaandam sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. Walay lain nga Dios nga mobalik, the coming King, Lord Jesus Christ. So good evening kanatong tanan. So mga igsoon, atong pamalandungan, atong hinumduman ang sa mga panahon nga mga panghitabo, no? Atong hinumduman ang time ni Noah. Okay, igsoon kay ato ning isaysay para gud masabtan nga unsay katuyuan sa Ginoo ngano ang tao gusto niya makabalik sa kinabuhing walay katapusan. Kay grabe gud, no, imagine nimo igsoon gipakamatyan para gud makabalik ta dito sa kinabuhing walay katapusan. Igsoon, diha nato makita nga unsa ka mahigugmaon ang atong Ginoong Dios. No, imagine na igsoon nga grabe ang pagmahal sa Ginoo sa tuwa. No, naliman ka nga giingnan niya si Noah nga Noah adtoi ang mga tawo walihi sila. Nga mao gini ang pinaka main topic nato karon kaning pagbag-o. Kana bang gitawag nga magbag-ong buhay? Kana bang magbagong buhay o mahimong born again, no? So inga natong buhaton igsoon nga masayran gyud nato nga adunay gitawag diha nga pagbag-o. So karon igsoon atong tan-awon ang history. Si Noah gisugo nga mahimo shiri ang mga tawo nga kung dili sila magbag-o na ay katalagman nga moabot. Ingnan bagyo ni Noah nga kinahanglan mobalik na mo sa Ginoo, biyaan na ninyo ang inyong mga sala, magbag-o na mo. Kay karon gisugo jud ko sa Ginoo nga gipabuhat ko niyag arka, kay di gyud mo magbag-o, lunupon sa Ginoo ang kalibutan. To make the story short, gikantsawan pa si Noah. Giingnan pag nabuang, na crazy. Tungod kay nagbuhat og barko, nagbuhat og arka didto sa bungtod. Karon niabot na gyud ang final judgment sa Ginoo. Noah, pagpili nag mga hayop, unsay mga kinahanglan nga makasulod sa arka, apil ang imong pamilya, sirati, kay ako nang hukman ang mga tao. So nangabri ang mga tubig, ulan pay imo nga way undang, hangtod nga nilunok, nangamatay ang mga tao nga wala nagbag-o. So igsoon makita natong ang Ginoo mohatag pa og chance nga mubalik pa ta sa Ginoo. Ingana ka mahigugmaon ang Dios kanato. Busa igsoon pamalandungi nga ang Ginoo grabe ang iyang pagmahal. So nangamatay ang nabilin Noah family. So mo-proceed na pud ta another testimony na pud kadaugan. Panahon nilang Lot ni Abraham. No, si Abraham ug si Lot giuban nga adtuin ninyo dito ang Sodoma Gomora. Napay mga anghel nga gipadala pod sa Ginoo. Nga ingna si Lot nga Lot kung mahimo paniguro na daan kay gipadala ko diri sa Ginoo para kwaon ka. Kay wala nay makita diri sa Sodoma Gomora nga nagtinarong nga mga tao. Nagpadayon sa ilang naandang sala, nagpatuyang sa ilang mga kahilayan. Kulang na lang si Abraham ni hangyo, Lord, kung mahimo bisag 40 lang ka matarong, Lord, ay lang ni paulan ni kalayo gasupre ang Sodoma Gomora. Nakita wa gyud bisag 40, 30 wa gyapon, 20 wa gyapon tarong.
pulo wa gyapon, 5 wa gyapon, 3 wa gyapon. 2 na lang gyud ang taon igsuon. Si Lot ug iyang asawa kay luwason sa Ginoo. Pero gitagaan sila og direction, gitagaan sila og instruction nga sa dihang mubundak na ang kalayo, mubundak na ang asupre, ayaw gyud lingi. Unsaon man igsuon na pagyapoy nagdisobey. Grabe, isa na lang gyud naluwas, si Lot na lang gyud taon. Pero ang asawa ni Lot lingi man gyud paglagubo sa kilat dalugdo kalayo. Grabe ang pagsilaob gyud, buto-buto gyud ang pagulan sa kalayo kasupre. Lingi man si asawa ni Lot, igo man gyud siya, naabo na himong asin. Muna nakita ang suon pag ang tawo nga dili mo obey, dili magbag-o, diha gyud makita nga aduna gyoy punishment, adunay gitawag nga calamity nga moabot sa usa ka nasod nga nag-ingon ang Ginoo pagbag-o. Mana karon ang pinakalites karon nga kuman nga atong Ginoong Hesukristo nagmisyon og 12 ka apostoles, napagyoy isa nga ni Simon kani si Judas, gibaligya naman na atong Ginoo, napagyoy naglimod may nalang gahinulsol. Muna igsuon ang kinahanglan gyud moobit sa tingog sa Ginoo. Kita nga mga karnero, ang Dios mao ang magbalantay. Ningon ang Ginoong Dios na ako'y misyon sa kalibutan, ipili ko kamo 12 para magtabang sa Great Commission, the ministry of Jesus Christ. Sad to say, si Judas mao'y nagbaligya sa Ginoo. Pero wa sila kabalo nga ang Ginoo nga ilang ginalutos, ilang ginapalansang sa krus. Nakita ang tinuod nga Ginoo. Nga giingon diha sa 1 John 5:20, Jesus is the true God and He is eternal life. Didto nakaplagan sa dihang namatay ug nabanhaw sa 3 ka adlaw. Muna ang Domingo, mao na ang pagdayeg, pagsimba, pagpasalamat ngadto sa buhi nga Dios. Mao na gi-celebrate karon sa mga tao nga nagtuman sa Ginoong Hesus. Unsay pinakalas nga sugo, mao ni atong ginatapik. Ang sugo nga giingon ni Christ nga naay usa ka tawo nga parasis, si Nicodemus. Si Nicodemus, grabe ka bright, sweeto sa balaod. Nangutana kang Hesus, unsaon nga makasulod sa gingharian sa langit? Unsay gitubag ni Jesus? Verily, verily unto you, no one come into heaven kung dili magbag-o. So kung sa King James Version pa isoon, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Mao na igsuon nga kinahanglan, you must be born again. Ang born again gipasabot diha sa Bisaya, magbag-o, magbagong buhay igsuon. Mao na pinaka sugo gyud ni Kristo, pinaka latest command para makasulod sa gingharian sa langit, you must be magbagong buhay. Sama gyapon sa usa ka tawo ba nga napriso, butang natog 10 years, 20 years, laya na siya. So gibilinan sa mga warden o mga in charge dito sa prisuhan nga dapat magbag-o na ka para di na ka makabalik diri sa prisuhan. So mao na giingon diha. So mao pod gyapon diri sa spiritual nga pamaagi nga ayaw na pagpakasala. Matod pa sa usa ka Magdalena nga giingnan ni Christ nga gipasaylo ko na ikaw, wala may nibato kanimo, lakaw ayaw na pagpakasala. Dapat ingana po ta igsuon nga magbag-o gyud ta. The old has done and the new has come. You are a new creation in Christ Jesus. So you must be born again. Magbag-o na ta hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. We are ready for His second coming. So God bless and more blessing. Bye-bye.